Desidido na ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy nga mopasang at og kaso batok sa ubang pulis nga nagsilbi sa warrant of arrest ni adtong Lunes. Ato'y balik si Ket Abrigana. Kasuhan sa kampo ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy ang ubang pulis nga nagsilbi sa warrant of arrest niya atong June 10. Kinitungod matod pa sa overkill nga pagsilbi sa warrants of arrest sa upat ka propiedad sa pastor sa Davao City ug Sarangani Province. The instruction is to file appropriate cases, although we have yet to really decide na kung i-include ba lahat talaga yung foot soldiers o yung nagsira lang ng mga properties ng Kingdom. Nagduwa daw sila sa una nga mopasang at og kaso batok sa ubang miyembro sa kapulisan. Kay naluoy matod pa sila ug isabot nila nga nagatuman lang ang maong mga pulis sa mando kanila. Apan nakaimpluwensya matod pa sa ilang desisyon nga idayon ang kaso. Humangi pasakaan og kaso sa kapulisan ang unom ka miyembro sa KOJC. Nga matod pa nang hulga og misukol sa kapulisan sa pagsilbi sa warrants of arrest. Inunahan kahapon na nag-file na sila agad. Siguro naka-influence din yun ni former President Rodrigo Duterte to give the instruction to file appropriate cases. Hinoon, sumala sa Police Regional Office 11. Ang may karapatan naman po ang camp ni Pastor Kibuloy to take any legal actions, and we will see the allegations of their camp, and then kung meron mang gagawing investigation, the Philippine National Police will be impartial in the conduct of the investigation. Aduna sab kinihangyo sa mga taga-suporta ni Pastor Kibuloy. Encourage the supporters and followers to convince Pastor Kibuloy na sumuko na at yung mga kasamahan niya para harapin yung mga kaso na isinampa laban sa kanila. Andam sab matod pa sila kung dunay bagong impormasyon kalabot sa lokasyon ni Pastor Kibuloy o guban pa niini kakaubanan na nalakip sa warrants of arrest. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.